Now, this evening, let us open our Bible in the book of Psalm 24 and let us read the first two verses. Nga na nag-ingon diri mga kapaglaom, the earth is the Lord's and the fullness thereof, the world and they that dwell therein. For he hath founded it upon the seas and established it upon the floods or waters by his own hands. By his own hands. Remember mga kapaglaom, ang Dios naghimo sa tanang mga butang. Iyang gibuhat ang kalibutan o ang kapunaw-punawan, ang tibuok langit o yuta, kay mabasa na to sa Genesis 1 verse 1. In the beginning, God created the heavens and the earth. O dili lang diha kutob mga kapaglaom, nag-ingon pa dinhi ang pulong sa Dios, and the fullness thereof. Bisan ang nakapuno ni inis kalibutan, and they that dwell in therein. Ikaw ug ako nga nagpuyo ni ini nga kalibutan mga kapaglaom, ang tanan gihatag sa Dios kanato kining kalibutan nga ikaw ug ako magapuyo ni ining dapita nga malipayon. Kay ang Dios iyang gibuhat ang tanan pinaagi sa iyang mga kamot ug sa iyang gahom. Mo hinungdan mga igsoon nga nalipay kayo ko nga natawo ko diri sa kalibutan. Ambot ka mo mga igsoon. Posible nga kamo pa nalipay nga gitagaan tag chance sa Ginoo nga kinabuhi nining kalibutana. Daghan kayong mga ug sila pa daghan kayong mga sperm ug ang egg mga igsoon, millions of them, but we are the best edition. We are the awesome one kay kita gayud gitagaan sa Ginoo nga makahimo sa pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Meaning to say, we are the best version of our life. Kung naa magalib millions nga gitawag nato mga igsoon og Jeremil pamunag ingon nga ako mga igsoon, but this life nga gipagawa sa Dios niini nga kalibutan is the best version of Jeremil. And I hope imo sad nang gibati karon nga gabi. Kung ikaw gibuhat sa Dios ni ini nga kalibutan, you are the best version of you ni ini nga kalibutan nga gibutang sa Dios. Wow, I would like to praise God for that. And I hope you will be with me tonight to praise Him and to listen to Him and to worship Him. Kay God is the best God ever. Mao nga ako kining gibutangan sa prinsipyo nga atong nakuha nga you and I is the direct result of God's creative power and love. Ikaw ug ako usa ka ebidensya sa dakong gugma sa Dios kanimo. Lantaw nimo imong kaugalingon, makaingon ka, wow, walay sama kanato nga gibuhat. Kung naa magaling mga aliens nga gibuhat mga kapaglaom o mga higala, kay mga haka-haka na sa mga tao pero layo ra kay ang ilang mga itsura. Kita mao'y pinakagwapo nga binuhat sa atong Ginoo. Mao nga ang Ginoo nagbuhat kanato and He knows us so much nga ang Dios sa Genesis chapter 2 verse 7 gibuhat taniya sa iyahang kaugalingon. God said, I made you. O wala ta gibuhat mga kapaglawom og mga higala gikan dinha sa mga unggoy. We are not monkeys. Mao nga ang Ginoo nag-ingon sa Genesis 2 verse 7. God said, I made you and you are not monkeys. I know you. I made you with my own hands. I made you with my own power. I made you out of my image, mga igsoon. So each of us is a limited edition. Ikaw ug ako usa ka pinasahi, unique. Walay pariha bisan gamay. Walay pariha sa kinaiya, sa ato ang dagway. Walay pariha bisan unsa kadaghan sa taos kalibutan. Naa tingali pari-pariha, pero dili pariha sa tanang mga butang. All things you see around are God's given for you and for me to live happy. Tanawa ang mga lubi, mga mangga, mga kahoy, mga sagbot, ang mga nindot nga tanahon, ang hangin, ang ato nga babotonan nga mga kusog, tanan nga ato nakita. All these things, God made this for you and for me. And happiness could not be experienced without love. Dili na to maeksperiensyahan kining tanan nga kalipay kung wala pa ang gugma sa Dios kanimo o kanako. Mao nga iyang gitukod ang tanan para kanimo o kanako. This is a direct revelation or a product of God's love for you and for me. Kung mahimo mga igsoon na niini nga gabi atong hinumduman nga ang Dios gayod mga igsoon nagbuhat kanato just to express His love. And He wants you and me also to express our love to Him, that His kingdom will be established forever with love, with unity. And we have only one King and one Father
and one God. Busa nini nga gabi mga kapaglaom, gusto sa Dios nga kung gihimo ta sa Dios nini nga kalibutan, we need to enjoy life with God. Do not enjoy your life with other things. Dili na mayo nga advice para nimo og nako mga kaigsuonan. We should enjoy life with God. Mao nay pinaka-nindot kayo nga mo-spend sa atong kinabuhi dinis kalibutan. Mao nay pinaka the best para nako. Ang Psalm 63 verse 3 nag-ingon, because your love is better than life, my lips will glorify you, Father. Ang imong gugma o Dios mas dako pa sa kinabuhi. Ang gugma sa Dios hilabihan gayon kadako. Mao hinungdan nga naatay kinabuhi nga nabatunan, naatay kagawasan sa pagkinabuhi nining kalibutana, naa siya'y gisaad nga langit nga atong pag-adtuan, naa siya'y gisaad nga dapit nga wala nay mga balatian o kamatayon. Nganuman kay ang gugma sa Dios hilabihan gayod para kanimo ug kanako. Ang ato mao, let us enjoy life while God is giving us this opportunity. Not enjoying with our own pleasures, but we should enjoy the pleasures of living with God every day. May mga tao magwali sila, moingon sila ng kinabuhi, sakripisyo. May ibang mga tao nga sa ilang mentality o ilang mindset nga kinabuhi lisod, daha problema kay kaluhaan tag problema daan dinhi sa ibabaw sa kalibutan. Yes, that is true. Kaya ang kalibutan nga atong gipuy-an sa diha nga si Adan gibaligya niya iyang kalag didto sa kaaway sa Dios, nahimo nga ang pagkaduotan mikuyanap sa tibuok kalibutan. But let me remember nga kung kita nakakaplag o nakaila sa atong manuluwas, dili ta angay mahadlok niining tanang mga butang. Nganong dili man kita mahadlok mga igsoon, we have all the freedom to live with God every day. Kung ang science nag-ingon, man's body is a machine. It can move and think wisely. That is true. Pero sa tinud-anay, mga kapaglaw o mga kaigsuunan, pagbuhat sa Dios kanimo o kanako, dili lang tagibuhat sama siyang dagway. In Genesis 2:7, apan gibuhat puta sa Dios with our own free will. Because God said, I knew you. You have free will. You have your own decision. You have your own choices. Pero let us always choose the bright side of love. Ang 2 Timothy chapter 1 verse 7, ang Dios nag-ingon, for God has not given us the spirit of fear, but of power. Kining kusog nga atong nabatunan, and of love, and of a sound mind. Naagyo na ang gitawag mga igsoon, ang gahom gihatag sa Dios, ang gugma kanimo, dili ginatubiyaan. Og labaw sa nga tanan, ang kahibalo nga gihatag sa Dios kanimo. Kay mo ingon tag power mga igsoon kung malihok na to ang atong mga bukton, kung makaaswat tag mga butang, that is a gift from God for you. Aron ta mahimo nga magkinabuhi nga maayo. Kung gitagaan ta sa Dios niana, giubanan sa gugma. Kay ang gugma gikinahanglan, bisan unsa pakakamayo, bisan unsa pakakabalaan, kung wa ka mahigugma, kawang lang ang atong pagkinabuhi nining kalibutan. Ano ba sound mind, ang kahibalo nga gihatag sa Ginoo kanato. Kung maka-answer kag 1 plus 1 equals 2, that's how God bless us. That man knows how to think. Ang Dios naghatag nimo kanakong talento sa paghuna-huna. Salamat kayo sa Ginoo niana. Kaya doon na tayo panghuna-huna nga makahimo ta mga igsoon sa mga butang nga gusto natong pagabuhaton. In Deuteronomy chapter 8 verse 18 nagaingon ang pulong sa Dios, but remember the Lord your God. For it is He who gives you the ability. Ang Dios mo itanan naghatag ani. Di ta makaingon nga kini ako ni, ako'y naghago ni ini. In the first place, ang Ginoo naghatag nato maayong panghuna-huna. And the second place, gitagaan ta sa Ginoo kusog. Bisan sa atong paghago. And in the third place, ang Ginoo naghatag nato gugma. Kay kung wala pa mga kaigsuonan kining tanan nga gihatag sa Dios nato, then unsaon manato mga igsuon paglampos niining kalibutana. Mao nga ang tanan nga ato nabatunan, ato na. Kay tinuod ang mga panultihon sa Biblia. Labi na gyud kung mawala na tani ning dapita, kundi pata maabtan sa pagbalik sa Dios. Kinsa man ang musunod sa mga butang nga atong gikuptan tungod kay kining mga butang nga atong nabatunan, dili ni ato lakip na ang atong kinabuhi. Lakip na ang atong maayong panlawas, lakip na ang atong puloy-anan, lakip na ang atong pagtuo, pagpangalagad, tanan. Walay ato nini nga kalibutan, walay mitumaos kalibutan siyang kaugalingon lamang.
ni tumauta ni ini nga kalibutan tungod sa grasya sa Dios. Kung mawala magaling tanin ni kalibutan mawala ta pinaagi sa grasya sa Dios nga adunay saad, nga adunay kinabuhi alang kanimo kanako nga walay katapusan. Salamat sa Ginoo. Ang Ginoo nagaingon, God said, I want you in my kingdom. In John 14:1-3. Magandam akong luna alang kanimo aron ikaw mauban kanako og kanang syudad nga giandam sa Dios alang kanimo kanako usa na kadabit para kanimo. Pagkanindot lang taon, kung tinuod nga naay mga tao sa ubang planeta nagatanaw kanato, sumala sa Hebrews 12:1 nga there's a great cloud of witnesses. Og si Sister White nagingon nga aduna po'y mga tao sa ubang planeta nagtanaw nining kalibutan nga napuno sa kasalanan mga igsoon. But in John 1 John chapter 3 verse 1 nagingon, see what kind of love the Father has given to us in what we should be called God's children. Kung ang atong kalibutan, mga igsoon, napunan sa sala, nadaot ang kalibutan, nagtanaw ang uban kanato. But God is good, kay si kinsa ang mahimo nga makabarug og magkinabuhi nga nagsubay sa iyahang kabubuton og nakasabot sa plano sa Dios alang kanimo kanako og siyang gugma. Iya tang dadon sa langit. Gatuo ko mga igsoon nga kanang ubang mga kalibutan maglaway na sila sa ako alang ning kaugalingon nga panaghap. Kay kining ubang kalibutan, di sila makasuroy sa langit 1,000 years of peace. Kay wa sila makaagi og tribulation. Wa sila kaagi og kasakit, mga kaigsuunan. Kitara, gitagaan sa Dios og opportunity nga musaka sa langit for 1,000 years. Dapit sa mga balaan, dapit sa Dios, dapit nga diin, dili unta tangayan. Kay kita mga binuhat lamang niya. Apan unya iyatang dadon sa langit mo na nga nangutana si John, unsa kaha ang gugma sa amahan nganong ikaw ug ako gitagaan mag-importansya niining tibuok universe ug niining tibuok kalibutan. For me mga kapaglaom, I praise the Lord for that. Dalaygo nato ang Dios ni ana karong kagabion na ug tungod ni ana wa nay pagduha-duha mga igsoon, kita mga lagad sa Dios sa maayo kay siya gayud naghatag sa tanan alang kanato mga igsoon. Ikaduha nga prinsipyo gikan sa Psalm 24 atong lantawon mga igsoon mao nga nag-ingon diri, you and I should preserve purity in our life. Purity. Ang pagkaputli gikinahanglan na sumala sa Salmo 24. Kay nag-ingon ang iya mga pahina sa bersikulo 3, who shall ascend in the hill of the Lord? O who shall stand in His holy place? He that hath clean hands and a pure heart, ang putli nga kasing-kasing, who hath not lifted up his soul unto vanity. Wala niya dadang iyang kalag dito sa pagbuhat o mga dautan, unsworn deceitfully, o wala gayud nagapangilad, wala gayud nagasulti og maot ngadto sa uban, wala gayud panamastamas sa uban. He shall receive the blessing from the Lord. Makadawat siya mga kapaglaom sa panalangin gikan sa Ginoo, dili ang paglaom, kaluwasan ug pagkamatarong ihatag na niya ngadto sa mga tao nga nagpangita kaniya, nagapangita sa Dios matag adlaw. Pagkanindot kining Book of Psalm mga kapaglaom, mao ni sikreto ni Haring David nga siya nagmalampuson sa iyahang buhat. Mao ni ang sikreto nga siya mga kapaglaom puno sa panalangin. Mao na ang sikreto nga hantod sa kamatayon iyang nabatunan ka ng pagtuo nga makaluwas kaniya. Tungod na mga kapaglaom kay si Haring David naning kamot sa iyang pagkinabuhi nga maayo, sa pagkamputli siyang kasing-kasing, sa pagpangita sa dagway sa Dios. Bisa na ay mga panahon nga ang sala miabot sa iyang kinabuhi. Moabot sa atong kinabuhi, but let us seek the face of God. We should repent and work and also live with God daily sa atong kinabuhi kay kinahanglan na mga kapaglaom. Mo hinungdan nga nini nga gabi mga kapaglaom, ang Dios nag-ingon dinha mga kapaglaom diha sa mga pahina nga mabasa nato in Proverbs 16 verse 2, all man's ways are pure in his own eyes, but his motives are weighed out by the Lord. Ang atong intention, bantayanan na ang atong kasing-kasing kung unsa mangyod ang ato nga mga padulngan. Si Ellen G. White nag-ingon siya, as God is pure in His fear, so man is to be pure in his.
And he will be pure if Christ is formed within. I like this statement. Ang mga sikreto aron ta mahimo nga maputli atong siguruhon nga si Kristo mahulma sa atong kasing-kasing. Mahulma sa atong kinabuhi. The hope of glory, for He will imitate Christ's life. Sugda na to pagsunod ang Dios and reflect His character. O pagsunod sa iyang mga kinaiya. God's laws is His character. The words of God is His character. Mo hinungdan mga kapaglaom, kamusta man ang atong mga tumong niining kinabuhi ha? We need to have also the pure intentions. Tungod kay ang Dios maghukom sa atong mga motibo, sa atong pagkinabuhi. You see, a wicked person cannot see the purity of Christ unless he comes close to Jesus. Mao nga sa atong pagkinabuhi, nindot yun na nga putli pirmi ang atong pagkinabuhi. Gikan pagmata nato sa buntag hantod sa atong pagkatulog, atong malantaw kung unsay nabuhat nato niya nga adlaw. Nganong maayo man unta ang pagkinabuhi diha sa Dios, nganong ang atong mga anak ipadala sa atong tulunghaan, nganong ang atong mga anak tudluan nato sa maayo nga pagpamatasan, tudluan nato mga kapaglaom sa pagkinabuhi nga Dios nun. Kay kini maoy pinakanindot nga himuon sa tawo. Paeskwelahon nato sa tulunghaan, ay mga tulunghaan diha sa gawas, usahay ang ilang kurso na diha sa gawas. Pero usahay atong pugson nga sila mo eskwela sa atong mga tulunghaan, aron sila kanunay duol sa atong Ginoo, aron makakita sila sa kaputli kay unsaon man nga maayo kayo atong kinabuhi, daghan kay tag mga salapi apan ang kalag sa atong mga kabataan nawala sa pag-alagad sa atong Ginoo. Bisan asa ta nga tulunghan mga igsoon, ang pinakaimportante mao nga ma-enhance ang atong pag-alagad sa Ginoo. Magkinabuhi ta kay daghang mga pagsulay niini nga kalibutana nga dili nato mabangbang kung wala ang Dios. Mauna ang atong pag-ampo, putli ang atong kasing-kasing. Ang Titus 1 verse 15 to 16, ang mga pulong sa Dios na gayon, to the pure all things are pure, but to those who are corrupted and do not believe, nothing is pure. In fact, both their minds and consciousness are corrupted. Ang ilang mga panghuna-huna, ang ilang konsensya, mahimo nga masambugan, madaot, mahugawan, mga kapaglaom. They claim to know God, but their actions deny Him. They are detestable, they are disobedient, unfit for doing anything that is good. Dili gid ay maayo nga masambugan ang atong kinabuhi. Dili di ay tinuod ng giingon mga kapaglaom nga sa diha mga kapaglaom nga naglakaw ta sa kalibutan, pwede ra ta mga lagad, unya pwede punta sa kalibutan. Dili na ako malimtan ng mga wali kaniadto sa atong mga pastor nga nang retire na ang uban nila nangawala na. Nga ang tao dili pwede maglakaw nga nagbakaang. Ang usa ka tiil na sa langit, ang usa ka tiil na sa kalibutan. Kinahanglan ang atong kasing-kasing putli. Dili pwede nga mga pangulo ta sa iglesia o sagulan natong mga binuang nga mga butang nga dili uyon sa atong iglesia. Dili pwede sa atong mga membro sa iglesia, mga opisyales, mga pangulo sa bisan asa nga mga organisasyon. Katawhan kita sa Dios, gikinahanglan mga igsoon ang atong putli nga pagdumala, putli nga pagkinabuhi kay musugutag sa dili naay naglantaw nato, naay nagsunod ka nato, gikinahanglan ta nga magmatngon kay ang atong kinabuhi sama sa usa ka libro nga abli mabasa sa tanan. Ug ang Dios gayod mga igsoon, kung magdesisyon tas paghatag sa atong kinabuhi kaniya, mutabang siya kanato sa atong pagkinabuhi nga putli. A wicked person cannot see the purity of Christ unless he comes close to God. Ngano man, kay nagingon ang Matthew 5 verse 8, blessed are the pure in heart, for they shall see God. Mga kapaglaom, ang ato naging unahon mao nga atong dawaton ang Ginoo. The moment nga dawaton atong Ginoo sa itong kinabuhi, magsugod tag kinabuhi sa kinabuhi nga putli. Aron nga ang Dios makaigsuonan magaputli pagdugang kanimo kanako. Og ang iyang grasya magatabang kanato sa pagkinabuhi nga maayo, ang kalipay moabot kanimo mga igsoon. Pero kung magdumili kita ni ana, ang kalaglagan mo'y atong padulngan. Karong panahon na, daghan na kayo mga scammers. O bisang asang dapita, ang scam imong makita.
Kadaghan ta makadungog na ay maghilak. Kadaghan na itong madungog diya sa mga news nga na-scam. Ang uban gani na ay naghikog tungod sa scam nga hilabihan nagyud kadako. Dili na nila maagwanta pagbayad. Ang uban nato, ang ilang mga retirement, ilan ang mahatag o usahay mga kaigsuonan, ma-scam ang tao mga igsuon. Nga naman, basta kwarta na gani mo isgutan, daw enticing kayo sa nga tanan. Daw usahay mga igsuon, diha kanunay ang dugok, diha kanunay ang kaluyahon sa tao, basta kabtangan ay hisgutan. Yuta usahay awayan bisan mga igsuon. Kay usahay sa atong kasing-kasing, gusto nato maangkon ang tanang mga butang nga gitanaw nato nga ato makalipayan, pero malimta nato igsuon ang pagkinabuhi diha nga putli sa Ginoo nga mao nay pinakaimportante sa nga tanan. Nga og mahimo mao nay atong ilugan, og mahimo mao na atong kinabuhian, og mahimo mao na ato ang adlaw-adlaw nga intention sa atong kinabuhi, pakiguban sa Ginoo. Mao nay dapat natong ilugan mga kapaglaom, kay dili na maghatag nimo kalipay nga taphaw, dili na maghatag nimo kalipay nga mubo lang, apan kana maghatag kanimo kalipay sa katuigan nga walay katapusan. Mga igsoon, let us live pure in the sight of God. Let us put and give our life to Him, that the Lord will change our life inside and outside. And the Lord said, "Blessed are the pure in heart, for they shall see God." Ang ikatulo mga kapaglaom, nagaingon diri, you and I have a King. In Psalm 24, verse 7, nagaingon, "Lift up your heads, O ye gates, and be ye lifted up in the everlasting doors, and the King of glory shall come in." Lift your heads on above. Tanaw sa mga butang sa itaas. Set your minds in the heavens. Set your life above, pointing to the higher direction. Kay ang Dios nagasulti kanato nga siya gayod magatabang kanato. And in verse 8, who is the King of glory? Kinsa maning hari sa himaya? The Lord strong and mighty, the Lord mighty in battle. Wow! Kung ato di ay himuon ang Dios nga mo'y hari sa atong kinabuhi, dili kita mo'y hari, dili ang asawa mo'y hari, dili ang mga bata mo'y hari, kung si Kristo mo'y hari sa ato nga kinabuhi, sa sulod sa atong puluyanan. He will make our family strong. He will make your life strong. Nga bisag unsay mahitabo sa kalibutan, we have strong faith in God. Nothing could move you. Mao nang giingon sa 1 Corinthians 15:58. Dear brothers and sisters, stand firm, let nothing move you. Give yourself to the work of the Lord, because the work of God will not be in vain. Maunta na ang atong pangusgan niining ibabaw sa kalibutan. Kay kung atong pangusgan ang pagkinabuhi diha sa Dios, God will reign in our hearts and in our life and in our family, the God of glory. And in verse 9, nag-ingon siya, "Lift up your heads, O ye gates, even lift them up in the everlasting doors, and the King of glory shall come in." Kinsa may hari sa himaya nini babaw sa kalibutan, wala nay lain ang atong Dios. Kinsa man ang hari sa himaya sa mga katawhan, it is God, the God of glory. Gitawag nato ang word nga glory of Shekinah. Walay dapit sa ibabaw sa kalibutan nga dili maabot sa panalangin sa Ginoo. Even those people who don't hear the words of God in different countries. Bisa dito sa China, sa Japan, dito sa ubang mga dapit nga wala madunggi ang ngalan sa Dios. God's glory shine on them. It's like a sun shining through a bright light. Nga ang pulong sa Dios mga kaigsunan moabot kanila, and not even to show them bisan sa ilahang lawas sama kini sa usa ka espada nga duhay sulab, musulod mudulot sa atong mga unod, bisan pa sa atong mga bukog ug bisan pa sa mga maro sa atong mga bukog. Nganuman, because God's word is very powerful. It will give us strong life. It will give us a strength mga kaigsunan to face difficulties. And you know, in verse 10, who is the King of glory? The Lord of hosts. He is the King of glory. Wala na laing Dios na inibabaw sa kalibutan. Usara. Wala na laing Dios nga gitawag og King of glory. Kanang Dios nga imo ug akong gialagaran.
Way laing Dios mga igsoon nga nagbuhat kanimo kanako nagsulti mahitungod sa sinugdanan o sa katapusan. Kay daghang religion karon nagsulti nga kami maoy tinuod, daghang pundo karon nagsulti nga kini maoy insakto. Apan mga kaigsuonan, wala magsaysay sa sinugdan sa kalibutan o sa katapusan sa kalibutan. Only the Bible, only the words of God nga nag-reveal nato ni ana. Kay wala may lain nga tao makasaysay ni ana. Kadto ramang tao og Dios nga naghimo kanimo kanako. Kadto rang Dios nga nagkahibalo sa sinugdanan o sa katapusan. Kadto rang Dios nga makahimo sa pagbutang og marker sa walay sinugdanan o sa walay katapusan. Kung asa ang sinugdanan o asa ang katapusan. Kini nga Dios mao ray makasulti igsoon. Alang kanimo kanako niining kalibutan. Busa ang Dios nagasulti, ihangad ang imo mga ulo didto sa mga langit. Kay siya kusgan ug siya gamhanan. Ihangad nato diha kaniya ug ang paghangad nato diha sa Dios mao gayud ang pagkinabuhi matag adlaw diha sa Dios uban sa gugma. We should be grounded by the word of God every morning. Not only in the morning but also in the evening. All the days of our life. If we live with God daily with God's love, giginahanglan nato niana, and in verse ang ikatulo, pray without ceasing. Pag-ampo sa walay hunong, kay ang kinabuhi dili lalim, ang Dios mo'y bahala kanimo. Kung ikaw magkinabuhi uban kaniya, ug ang ikaapat, give thanks in all circumstances. Na ay mga butang nga mo overtake sa atong kinabuhi nga di maayo. But God said, give all thanks to the circumstances because every circumstances, kung mubarug lang ta sa atong kinabuhi, it will shape your life, it will shape my life, and it will give us a good life. And assurance of God nga iyahatang lang taon. Unya, grabe kalisod ang kalibutan, nag-ingon ang Diyos ikalima, fix your eyes on Jesus. Atong itutok ang atong mga mata diha sa atong Ginoo, kining panahona, kung moabot na ang kalisod, mga kapaglaom. Ang usa ka sinulat ni Bruce Lee nag-ingon siya, do not pray for an easy life, but pray for the strength to endure a difficult one. And our strength cannot be found in our life and in ourselves with our own ability and with our own wisdom. But we can find that strength in Jesus Christ. Nga maghatag kanimo og strength, kanimo og kanako mga igsoon niini nga kinabuhi. Ambot dili nako masaysay mga igsoon kung kanus ako gitawag sa Ginoo. Kanus ang dapita asa ko dapit mga igsoon na usab og ginahinay ang akong kinabuhi. Wala kayo ko nakabaton kaniadto og mga pagdaig og paghatag og credit sa akong pagkinabuhi. Kay bisan ang akong papa moingon man nga o pangutanon siya anak nas kong asawa, di ko ang kunon nga anak. Ug ang ako pong mama pangutanon moingon pud akong mama, may pagikumot ng bataas gamay pa. Ug ang ako pong mga igagaw pasultihon, moingon pud sila kay dili man may parehag apelyido ang uban akong igagaw sa side sa akong mama, moingon pud sila nga tanawa daw ang apelyido ug pareha ba mi. Kay ang side sa akong mama naay lahi mga apelyido, unya side pud Rispikas lahi mga apelyido. Naay panahon sa kong kinabuhi mga igsoon nga naglibog ko nga diin ko nakabaton o kusog diha niining kalibutana. And that moment when I know Jesus Christ as my personal Savior, nga naa diha kaniya ang kinabuhi nga walay katapusan, kaysa tinudalay na sa wa ko kahibalo niya na nagproblema ko nga ang tao mamatay unsa may buhat aning kalibutana nga mamatay ra man ang tao ngano nabuhi man tadri kinsa may nagbuot. But when I know Jesus Christ and His love towards you and me, and I know He's the one responsible for your life and my life and for everything. Alang kanimo kanako ang kalipay. Then I'm happy and I live with God. Wow, kahibalo nga nung napastor ko. Wow, ko kahibalo mga kaigsunan nga nung theology ang akong gikuha nga kurso. Daghan pa man untang kurso nga dadon ako kay nilayas lang ko sa amo ni akong mama nang utanahan po ka mulayas dong. Unya ningon ko nga sa MBC siya kana. Ina ko mo eskwela lang po kumam, mintras mo layas yung mama. Sige, maayon sa may mong kuhaon. Commerce, watay kwarta. Pagka maestro, watay kwarta. Agriculture, watay kwarta. Nursing, watay kwarta. Halos tanan. Katapusan, wala na magilayan yung kuma. Mag-theology na lang ko. Isya ka na, natay kwarta. Kano sa amon ka mo larga? Pagkastilan, yun yung akong inahan mga igsoon. Larga ko mga kapaglaom. Wa ko kahibalo kung sa dangatan, wa ko kasukad kaanhi Cagayan, wa ko kaadtong imbisi sukad, naglong sleeve na ko, nagkarsunis na ko, kayawat na lang, buutan ko kaya kung una ang mga estudyante sa imbisi mga tao, puro balaan. Puro balaan, gakarsunis, ganik tayo mga babae, tagasog sa nina, puti.
Pero pag-abot ako sa MBC, murag medyo ko nabalo, mga igsoon. Pero anyway, God has formed my life. I don't know where. Kaya pag-abot na ako dito, di-assign wing masimbahan, tao ko naman og pastor. O perti ginakong lipaya, mga kaigsuunan. Dili lalim ang kinabuhi nga akong naapilan. Dili lalim ang kinabuhi nga imong naapilan. Sudlan tanang trabaho aron lang makagraduate. Sudlan tanang trabaho nga bisan og dili kayo makaayo, pero di mao tan-awon or dili kayo dignified, pero salamat sa Ginoo nga ihaming gipatapos uban siyang grasya. Nga hangtod karon, mga kapaglaom, wa ko masayod nganong niabot ko niini nga punto, niabot ko niining dapita nga ako ra man tang tumong sa kinabuhi nga moeskwela ko pagka-theology aron mabutan lang ko gamay. But God's grace is good. He made my weaknesses into strength the moment we give our life to Him every day, the moment we follow His voice, the moment we pray for Him, the moment we give thanks to Him and fix our eyes on Him. The Lord will empower you. The Lord will give you power. The Lord will give you sound mind. The Lord will give you love. The Lord will give you everything. Niining kalibutan na, nga dili ta magbahay, nganong naabutan niining kalibutan, ug ang kalipay kanunay atong mabatunan sa atong kinabuhi. Ug ang atong kalipay, dili lang niining kalibutan na hangtod sa bagong langit ug bagong yuta. You know, na ako'y sugilanon nga ipahat ninyo nga warag di gyud kalimot hantod karon. Usa ka panahon ni ana, nagpalit kog pan sa usa ka bikiri. Ug unya pagpalit ako pan sa bikiri, bag-o na ko gipaayo akong motor. Naunsa man nahitabo adi ay nga ang cable sa motor nga gibutang sa mekaniko mubo. Mao nga naa may Fortuner sa atubangan, so niliko ko gamay, mga kapaglaom, aron di nako mabanggaan ang lubot sa Fortuner. Ug pagliko nako sa manubilas motor nga mupadaga na unta ko, mubo man ang cable, ni wild ang motor sa di pa panahon, ni accelerate. Pastilan pag-accelerate sa motor, mga kapaglaom, murag kabayo nga mula, murag kabayo nga wild, di na mapugnan, midot-dot yun sa lubot sa Fortuner. Pirti na kong salo, mga igsoon. Nagarasan yun ang Fortuner o usa ka dangaw, mga kapaglaom. Bago kayo ang Fortuner, mga igsoon. Niabot na yon ang bata-bata sa tagiya, o iyang yung kong gidool, o iyang gigunitan akong kamot, o unya, niabot ang tagiya. Pag-abot sa tagiya, mga igsoon, grabe ang kasaba. Ang di yun ako malimtan ang kasaba niya gisulti, mga kapaglaom, walang jugon itubag. Niingon siya, mga kapaglaom, Sir, akong giampingan ni akong Fortuner, dako kayo ko gasto ani. Grabe ka dako akong gasto pag papintal ani. Unya karon imurang gigarasan, sakit kay akong dugan, sir. Katubago na unta ako. Unya, ako may gani, nagpasalamat ko sa imong Fortuner na ali. Kay wala ang imong Fortuner, sir. Ang akong motor musutoy dagan, unya naay 10-wheelers. Patay ko. Kung wala tong Fortuner, akong tanaw. Nagoy 10-wheelers nilabay, mga kaigsoon, panindakuha sa akong kilid. May gani kay nabangga ko sa Fortuner. Kay guwa ko nabangga sa Fortuner, didto ko padulong sa ilalom sa ligid sa 10-wheelers. Pero ang Ginoo maayo kay sa nga tanan, grabe ang kasaba, daghan kay insulti, mas mahal pa ang sakyanan kaysa akong kinabuhi. Wa ko gasaba og sikinsa ko. Nanawag ko kay igsuonan, kay bag-o pa man ko atong dapita. Og ang tag-iya, mga igsuon, gistoryahan siya. Inako, sir, sige lang, sir. Pilay imong pabayad, bungat siya, mga kaigsuonan, 3,000 kapin. O niya, naingon siya, di ka muhangyo, sir, tungod sa akong kasuko. Naingon ko, di ko muhangyo, makabayad man ko, anak, pero ay kong kasabi, istoryahin nga, anak, kay waka kailan ako. Murag naglagot na ko, mga kapaglaom, murag itistingan ang ako ang pagkatao, mga igsoon. Usahay ni Sontop sa kunaw na nga pastilag, di palang ko, pastor, lami kayo sambaton. Sakit kayong ipanulti. Paglakaw, dahil ako, nangita kong kwarta nga ako siyang bayaran. Naabot ang mga kaigsoon na dito sa dapit. Pag-abot na ko, mga igsoon, pagkaibalo niya nga pastor da ko sa Seventh-day Adventist, niduol siya nako. Naaday mga tao nga mahadlok po gaba. Mahadlok yung gaba, mga igsoon. Kay pertig yung duol siya, pastor, suri juga kay pastor, di ka muhangyo, pastor. Di ko muhangyo, sir. Muhatag ko sa kwarta, di ko muhangyo. Mga kapaglaom, nalisang siya. Ang iyang asawa, kung nakita, ora naguba ang nawong siyang asawa. Murag nagmahay ang asawa nga nung pataka, sulti iyang bana. Ang bana sad, grabe niyang pakiluoy. Pastor, niya naman siya cellphone number na ko, mga kaisunan. Siya, pastor, di ka mo hangyo, pastor. Pastor, suri kayo. Ayaw na lagbayad, pastor. Pero abi ninyo, mga igsoon, grabe magyun akong kasuko. Ngayon ko, dili, na ako'y kwarta. Nangita ko, nakakita na ko kwarta. Hindi na ako naibayad. Ipapintal na ang imong sakyanan. Kana, pasinawang inagmaayo. Pero ako, gipasalamatan imong sakyanan nga naluwas ko sa kamatayon
og labaw sa nga tanan, gipasalamatan akong Ginoo kay nag-provide siya sa imong sakyanan nga akong mabanggaan kaysa mabangga ko dito sa ilawom, masulod ko sa ilawom sa 10-wheelers. Gibayran ako mga kapaglaom, uli ko. Di mahimutang ang maong tao. Sige siya mga kapaglaom og text, Pastor, pasaylo ako. Adlaw gabi, akong plano, di yun ako siya pasayloon. Kay sakit kayang gipamulong sa akong kasing-kasing, di yun ako siya pasayloon. Pero di po tingali siya katulog, naabta na lago sa kasimana. Sige siya text, Pastor, magparing siya, Pastor, pasaylo ako, Pastor. Ang iyang asawa, grabe nag-text ang iyang asawa. Nagplano gyud ko nga di nako pasayloon. One time nakitaan sa akong asawa ang text. Dayon ang asawa, kinsa man ni? Unsa man ay nahitabo? Isultihan ako akong asawa. After one day, natingala ko. Niingon naman ang text nga ako nabasahan. Salamat kay Pastor nga imo na akong gipasaylo. Natingala ko kinsay gipasaylo. Pastilan mga kapaglaw, wa man ko kabantay ang ako dayong asawa. Mo'y nag-text nga, Sir, kalimti na tong nahitabo, Sir, gipasaylo na kanako. Kato akong gibayad, Sir, ipa-paint na lang po to sa sakiran. Og Sir, wala na kay problema, Sir, gipasaylo na kanako. Og salamat po kayo sa imong Fortuner, Sir, nga nakasalbar sa akong kinabuhi. Pirti na kong sukua, mga kapaglaom, gipangita na kong asawa, na kung anong imo mo ning gibalsan, dili pa ni makabayad sa kasakit, ngayang gihatag nako sa iyang gisulti, may magkakawa, magkakadungog. Pero abi ninyo mga kapaglaom, I really thank the Lord nga ang akong wife iyang gigamit. Kay dili biya gyud maayo nga di ta mo pasaylo. Kay kun di ta mo pasaylo, kitaray gibinuangan sa kinabuhi. Kitaray dili makamubuon sa atong kinabuhi. Nagingon ang Psalms 46 verse 1, God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Og naay panahon nga nagblessing siya sa usa niya ka bikiri. Iya kong gitawag, o iya kong gipaampo sa iyang bikiri, o nalipay ko mga kapaglaom. Niining taknas kagabion, atong hinumduman that we have a king. And we are not the king of our emotions. We are not the king of this life. God is our king. He is the ultimate command or commander of our life. Gitagaan ta sa Ginoo o hunahuna to in line with his thoughts and his mind. Mo nang niingon si Paul, let this mind be in you which is in Christ Jesus. Let us connect our life with God. Let us put our minds in God. We should love God with all our heart, with all our soul, with all our mind. Kayang kalibutan nga atong gipuy-an, dili lalim. Niining katapusan mga adlaw, nag-ingon ang 2 Timothy 3, chapter 3, verse 1 and 2. But know this, that in the last days, perilous times will come, for men will be lovers of themselves. Puno na to atong kaugalingon sa tanan atong handom, kunon sa atong gusto, atong paliton. Lovers of money. Daghan na to maggusto na kadagag kwarta diha sa atong bangko. Boasters, proud, blasphemers, disobedience to parents, and thankful. Dili na mapasalamaton sa Dios. And holy, dili na nagahatag og pagkabalaan sa atong Ginoo. Mga igsoon, usani ka reminder nato nga ang atong kinabuhi nining kalibutana dili sayon. And we need a savior. We need a king. We need somebody to protect us. We need his grace for us to be saved. We need his love to experience joy and happiness while living. We need the Holy Spirit to work in our life, because the spirits of this world will destroy you and your family and will destroy the church of God. Without the aid of God and His Holy Spirit, we cannot stand in these perilous times while waiting for our God. Mga kapaglaom, sultihan ko kamo, we should lift our heads on high. Because when we see all these things that will happen, our salvation is closer, mga igsoon. Diri sa Cagayan, mataghapon, matagadlaw, madunggan ako ang tingog sa ambulance sa Sirin. Tungod sa kainit, daghang mga disgrasya nga atong nakita. Wars and rumors of wars, wala na pag-undang sa ibabaw sa kalibutan. Hate and love of money, nahimo na motivating factors sa atong pagkinabuhi. Politics, dili lang sa gawas, usahay na ay makasulod sa ato nga iglesia. Good and bad leaders are here in the last days. People are not afraid sometimes of holy things. Usahay dili pa gani sila mahadlok sa judgment sa Ginoo.
Ang uban nila moingon nga maganadana datag init kay dito sa impierno init man. Why magbuot kung unsa ang akong buhaton sa kinabuhi? But this world is not our home. Naana diri ang unfair judgment, naana diri ang same-sex marriages, naana dinhi ang daghang mga disgrasya. Because the word of Ellen White nagaingon, the Holy Spirit is gradually withdrawing and we need our salvation from God. The Holy Spirit is withdrawing from the people, but the Holy Spirit will stay and live with His holy ones and His people, mga kapaglaom. Busa, niini nga gabi mga kaigsuunan, dako ang akong paglaom nga kitang tanan makasurvive niini nga kalibutan if we have God in our lives. Ang akong lula sa katapusan, sa gagmay pa mi, aron dili mi mapanmastamason sa mga butang sa kalibutan. Naa siya'y mga stories nga iyang ginasulti nga hantod karon ako pang mahinumduman o makatabang usab sa akong kinabuhi. Like for example, mga igsoon, sa unang panahon, kusog man mi manirador o kanang langgam. Moingon na itong akong lulo o akong lula nga, pastilan do, kung ang imong natiraduran ang papa do, sa langgam, kinsa pa may mo uli. O ang mama do, na siya itlog, kinsa pa may mo, kuan mamatay ang tanan do. Unya, manghilabot gani mi, o mga mananap, bisan asa, sa among bukiran gani ato kay daghan mga unggoy, ug amo ganing hilabtan kay planuhon namong among bitcoin dahil among ihawon or unsaon baka among litagon niya mamatay ang unggoy. Moingon din ang akong lula, do bantay gud mo kay kana ra mga mananap nanay hari. Kuyawa mga igsuon no. Kuyaw kay ning motivasyon ning mga tigulang sa una. Ang hari masukuan na bantay gud mo kay ang hari magdala na siya mga kauban ug niya atakihon mo. Atakihon ta diri mga matay ta. Gagmay pa mi mga igsuon mahadlok mi sa una. Bisan sa pagtunob lang sa kanang cockroach o sa may Bisaya kanang sige tawag uk-uk dias balay. Mahadlok na mi kay Pasig nanay hari. Nay hari niya sulungon ta diri impasta. Kining gagmay pataigsoon, mahadlok mangyud ta ana basta makadungog na taghari. Labi na gyud mga kaigsuonan, makadungog ta nga naay mulaban. Mao na mga igsuon nga magbinut-an gyud tag maayo. Di ta manawas tama sa mga butang sa kalibutan. And I believe in this world. The story of my grandmother also affects my personal devotion sa Ginoo and my faith. And I believe that is also exact para kanimo o kanako niini nga gabi nga we have a king of this world. When Jesus Christ is our king, we have nothing to worry because the king will always protect us. The king of glory shineth his light to all men. The king of glory knows everything what is going on in this world. He looks at you every day. He takes care of you every day. He loves you every day. And He just calls you to love Him back. He just calls you to serve Him. He just calls you, my dear brothers, nga malayo tas kadautan kay nakahibalo siya nga mo kung palayo ta sa Holy Spirit, the spirits of this world will come and destroy our life. The enemy of God, Satan, will destroy us. Mao nga sa dili pa siya mobalik nining kalibutan na every day. God wants you to surrender our life to Him, to give our life to Jesus Christ, and He will be the King of our lives, and He will bless you, He will protect you, He will give you righteousness, He will give you salvation, and He will give us everything niini nga kalibutana. Mga kapaglaom, human ako sa kong series, mga kapaglaom, sa Love in the Book of Psalms, P.S. I Love You. O sa dili pa ko mga kapaglaom, muundang niini nga gabi, ako gyung tagaan og pasalamat o mga pag-ampo ang tanan nga nagapatalinghog sa atong programa matagabi. Bisag asa mo, naamo sa Amerika, naamo sa lain nga kalibutan, tumoy sa yuta. Mga kapaglaom, naglantaw mo sa Hope Channel, padayon mo sa pag-alagad. Padayon mo sa paglantaw sa atong buluha ato ang Hope Channel dinis Cagayan. O sa tanan pod nga mga crew. Uban sa pagpangulo ni Sir Janster o Ma'am Charm, uban ni Tawing nga nahabilin ri Ivan o ni Elson. Salamat kayo sa uban pa nga mga crew. Padayon mo sa inyong pagbuhat ug maayo sa Ginoo and this ministry. Sa mga administrator, salamat kayo. Pastor Jerry Patalinghog, Pastor Max Dante Obos, Sir Chimuel Almosira, Sir Bing Sanis, sa atong mga directors, nga daghan kayo, di na lang ako i-mention kay basin unya og na ako'y malimtan, mahiubos unya. Pero salamat kayo
ang atong SWC family sa pag-support. Og labaw sa nga tanan, akong gipasalamatan ang atong labaw nga makagagahom nga nakatapos ta ni ini nga series PS I Love You, nga napuno ta sa iyang gugma ug sa iyang panalangin, napuno ta sa paglaom sa Dios ug sa iyahang pagkinabuhi. Ug nang hinaot ko mga igsoon nga magkita pa ta sa daghang panahon ug ako mong gi-invite, labi na gyud ang Ginoo nag-invite kanato niini nga gabi nga ang atong kinabuhi atong ihatag kaniya. Tungod kay ang gugma sa Dios maghimo ka nimo nga malipayon. Ang gugma sa Dios maghimo kanimo og kanako nga kusgan ug makabarog sa tanang pagsulay niini nga kalibutan. Ug ang gugma sa Dios magaluwas kanimo ug ang imong puluyanan unya sa pagpadayag sa Dios. Magampo ta mga kapaglaom. Heavenly Father, thank you Lord for the success of the nightly series that we have done since Sunday evening up to this time. Lord, thank you so much that as we hallow your Sabbaths, I pray that your Holy Spirit will work in each of our lives. It will transform our hearts. And may the episode that we have listened, the PS I Love You, will contribute a portion of our blessings of our life, that we may be able to live righteously before you. And above all, Father, we can receive the salvation that you have offered and that you have shared. Lord, don't leave us. Lord, give us a strong life and a strong body. Lord, give us the faith that will be able to see all of us, not only my family, that all the families, all the people, and above all, Father, all the people that is waiting for your coming. Bless this church, O God, and thank you for listening us. Forgive our sins. In Jesus' name, I pray. Amen.